sa kanin pa ingon sa Cebu City, no? Wala man tayo tao mapangutan na diri. Ngadto ko sa Cebu City sa Shangri-La Hotel. Kaya nakabasa ko sa newspaper. Kuno kaayo ilang mga litson dito. Wow! Maabot pa baka ko ani magbaklay ko. Wala siya nung itingog. Bagwak. Medyo delikado ni Napita. Mingaw kayo. Walay tao. Ikaw hadlok kaya ako tao man eh. 3 days later. Si Paksiw lagi nasara. Si Tuski mana? Ano unsa ni siya? Pa-enroll ko. Pa-enroll ta ko. Si Paksiw si Paksiw ni kusaran lagi siya lagi. Napatay na ako mga kauban, napakaswati. Ay kar siya na usa. Asam tega. Bro, asam tega. Pa-enroll ko. Ikaw rin basa. Tiba din ang newspaper di man. Puspos mo na. Pusulti. Minaw. Istorya mo kayo ng tao nga. Unsam ka tribo ha? Oh, sa tribo ha? Tribo? Oh. Tribo Apollo Kalipto. Pero daghan mo atong anong Ya karon sa karon. nabilin. Ako lagi na sa Pilipinas, Pilipinas. Katong pag tsunami, napadpad rin. Pati gloves. Daan sa inyong balay. Kuha nyo, daan rin god. Asam ta datan yung hara to. Ang ako, dili na mo kay wala naman may kauban. Wala na may kauban. Akura. Inyong daan rin, dakuloy kayo. Napay badlis. Saya nga ni mas Diliin mo badlis. Wala mas nilas mo Ang anak sa iyo buwang ba? Man siya na. Bye. Nagbuwang Bye. mo ni. Stoy. Kahibaw mo. Asa ng daan pa yung China? Kani. Oh, ano to? Subayan na ito. Ano, na China. China? Oh, Chinatown? China town. Cebu City? Oh. Ako ba? Muadto ta ko China. Wala ko adto niya. Saan man nga? Maglinay lang dito kay signay. What dito? Ang hadlo ko ng wati pakanta. Ang Sig. Kasi na si